Hi guys, nandito ko Ilalilin. So, birthday man ni Ondoy karon. Ako ang magluto sa humba. Ako ang magluto sa humba ngayon guys. Ito ang lutuin ko. Ako sa nang hiwaon. Og thank you so much sa inyong lahat. Maraming salamat. Thank you so much sa inyong lahat, Ate Mar, Ate Gisilo. Maraming salamat po. Nandito si Kentoy, oh. Magunsa ka, Kentoy? Magsaing ka ng kanin. Maglungag daw ko. Maglungag ka. Si Lily, si Ate Mayamiya, wala pa dere. Kaya nangumpra pa sila. Ako ang magkuan sa humba, guys. Ay. Ay ba? Anong gilaay man ka? Atay mo lang, ang mataka pang mundo na nagtuon nila. Nag-school lang gusto? Wala klase nila. Ay, saan may karong Domingo, di eh. Kasi nag-practice to sayaw. Magnasyo sa bulakan ko. Team sa laro. Magbambam na sa taon niya, guys. Thank you so much, Ate Mar, Ate Gisilo, Ate from California, Ma'am Nelfa. Thank you so much sa pa-birthday kay Ondoy. Sounds my Saan mo na? kumbaon. Ikaw magluto? Yes. Kung pangas ko ta? Kan. Pila ibalong atin? Ha? Pila daw ibalong ag? Pila man ang Sumo. May karon. Bahaw mo. Ha? Pila man say? kitchen may hindi mo sabutan. Ako. Tolo siguro. Igan siguro na tolo. Tolo ya. Hait kayong kutsilyo. Sabutan. Hindi ko sa mga kaliro. Pila nagutaran ng bukog kay di kadlot ang kutsilyo. Kuan mo gudi siya kanang gikuha ni sa tiyan sa gibili.
Sa magro lagi may. Paliw ko na ko si Ramay de. Na. Okay ra. Better na. Dahi abi sa dami. Agay. Hapit din siya guys. May lang. Hapit masamad. Ano ba na? Nakasalang na. Ako sana siyang pakupsan na guys. Oh. Saan mo, di man sa na-regular. Ayan, si Abril ang naghaling. Dala naman na. Ayan guys, ako na nang gitimplahan. Ayan guys, maguna na sila sa bukid kay magluto pa na sila dito. Kop-kop ni Mami! Gakoskor! Kop-kop! Bikil ba ni Koreana labog gisulod to sa ikubag ang kuan? Sapatos? Ayan guys, naluto na ang humba. So ato na ng hawason. A few moments later. Namating na si Cyril. Pato doy! Ayan, busy na sila guys. Ibuta nga din amay. Baba ka maglungag pag sayo. Ha? Ka maglungag. Dili bere ko. Inaron sa sila ni Dani ba? Balik ko ang talong ko. Hala. Ikaw dapat nagkuan gang. Ako. Sige, pangboto. Na naman. Doy. Saging. Ay mo na ko todo. Ininit para nilungag. Ay kampo. Yan guys, ay kanin. Ko kataringon. Kataringan lang kung traman. Sama ni May. Ay, lang. Maring. Ikaw pagtaga na Maring. Asa na Maring? Anggay ba, anggay? Ayan guys, ready na ang aming pagsalo-salukan. Ayan, naka-ready na. Hi guys. Ang mga bata. Kuya Undoy. Naman lagi bata, dias daple, no? Magwangan. Naman na, kamagwangan ang mga bata. Kamagwangan. Ito na ang lechon bili. Paminawa ka na niyo sa abing. Budot. Si Abing ba rin na, nga si Budurot na na. Si Budot. Maring. Di apa Maring? Asa man ni Maring? Asa ang grip? Asa ang grip? Kasi ito pang kuwalan sa kong. Ang ni David. Dani rin sa ako tanan? Ha? Dani rin sa ako tanan? I-plaster na na kung asa ma-plaster. Undoy, ito ba? Nila. Pila na kabuk kuan di ay. Birthday kuan. Yatag na ni dili. Maring birthday hat may tawagan na. Wala imo. Birthday cup. Birthday cup. Oh, birthday cup. Ngano sa cup man? Dito ko. Oh, Maring, diyan pa Maring. Yan ang ball. Hindi ako tulog. Napay grapes ay. Dali na bata na tingting niya kay si dawat ka. Na ay grapes. Prepare ni Hidangan pa ng kuan ng salad. Hidangan pa ng salad. Spider-Man na kan. Ay, kasi ba manana? Spider-Man. Uy, ayun ko na ito. Ambil na lang imo ayun. Kaya ito ihatag na ito bata. Ihatag na ito sa bata. Kaya itong bata. Ala, nahulog. Ala kami. Ala kami. Ala kami. Sige kayo. Uy, ginoko. Uy, ginoko. Kasi Kami na plato man din. Uy, pa. Tara, may dulo.
Ko lang dito ma. Bantay sa Pintoy. Sabang doy. Smile doy. Uy, say. Doy. Doy. Dong. Hi guys! Dong. For this vlog. Ngayon, birthday ni Adetem. Hi guys, do. Ang daming happy birthday doy. Happy birthday, doy. Birthday ngayon ni Andon. Yummy. Yummy. Yummy, Gret. Happy birthday doy. Happy birthday. Ito sa kanya. Maripak na kabata mo. Nakada, ang sintar. Let's out. Pamagit pa. Jen. Ipadikon na kayo mahulog, mabuak na. Awan doy. Diam, tanaw dito ni Mama. Tanaw ni. Mama ni. Anda. Sige. Nabuklog galing ko. Video bo. Sige natin. Wala na guyop film doy. Trudin na, magod. Nangaw pa ganit. Sige, pag-free natin. Pag-free na. Bisa naman hinaw ni. Ma, alit naman. Sagli ah. Sige na. Sige naman. Iya na dong, iya na i-blow dong. Iya ka na to. Kanta sa. Doy, ako maghoyo pa. Sige, free na. Palungos na ang kandila mo. Maubas na na karon. Sige. Lord, panalangin kayong pagkaon, manasa ng kabarang ko, Lord, kiling ka kapatid. Salamat, Lord, sa grasya, ang hapit ka namin, Lord. Karoon sini, Lord, adlaw tawhan ni Unjoy, katulong na katuig, Lord. Napunta, Lord, nagaghan pagkatuigan, na maabot sa iyan, pinabuhi, Lord. Kulturan ni siya, Lord, pag-alan, ang pagkasubayon, Lord. Napunta, Lord, na magdapo siya, na madukod siya kanina. Ikinig ka na, Lord, amo kanina pasalamatan, pinaagi, kanina ka na nakasinig. Mamoy buhi ug hari, Diyos na sa nikaban ka namin kanan ng pagkakanturan. Ganun sa hari sa anak ko sa kamugo. Happy birthday! Gibali magud. Dapat patubang sayang kuan kandila. Kusga. Agoy. Okay. Agoy. Agoy. Sige. Dakwa. Sige. Ison man niya sa mbak. Asa tayo ng Diyos? Ikon mo din ka nila. Sige Bintoy, padaplin din dia Bintoy. Unya na ng cake. Sige Bintoy, padaplin din dia Bintoy. Joseph, ito na lang si Gawas Joseph. Kaya nakakuha naman. Ito'y tawagan na lang din ang pagkuhan. Sige, tawagan to sila dito na. Oh, panay po mo. Oh, Pau na sa mga bata pagkahit. sige na. Kahit naman. Una kahit tayo. Lan! Ay, lan! Mama si Jinky.
Ura, di ang tako. Tara sa yung gitara. Buko na gat. Hindi mo mayo koy. Di isibog na batuli. Dito na rin. Lan. Now, wala ko mo mga bitbit. Ora boy. Ha? Gani akong kamungtagin. Ano pa lang ano? May kasawa ng mga Lupa na fried chicken. Ingin. Ken. Ingin. Kurot na rin manok. Ay, kauwaw, Jerry. Tara sa akin. Prank punta nilang nakuha si niya. Udah. So apa ba may dito nga nagluwa. Yang. Pero yung ay Sige na. Wala ako ibutang na natin. Gamay na kayo. Sige na. Ako ka. Uy. Alin na bi? Alin na mami? Alin na. Ha? May kasakyan. Oy, Ryan. Oy, dala plato Ryan. Hindi ba ako ganito na pinag Isa isakyan nila. Nila. Sa Len, tagay si Cyril mo. Tagay si Cyril. Say-say. Manok. Nadakot ang Prince Minday. Nakawaman tayo bangko. Sama na. Induga lang tatanan. Ano ka na mo sa happy birthday? Undoy. Undoy, happy birthday. Ipan-puan ang tong plato ko eh. Sama. Tako ulit lang kanita ako. Nagtakang kaniro. Pero yan, tignan na yan. Boy, mama to sa AJ. Ya pagi dah. Ayaw. Kaon na mo diyan. Ay, nasabog sama-sama dia. Magsama lang mo. Ya pa palato pa na. Luod. Guli. Luod. Si. Unsa sa ng load? Ikin. Ayan, kanagi. Tagay sa nagbaso. May. Sigor. My love. Kuy, dugong na tuluto kuy. Em. Dai. Wala ya tugtog. Kaon pa kagi. Kuan sa tubi sa kabugnaw dito na. Aman tutugtog di ay. Pag i-slice tong kiko pag mga bata kay gurtaon. Te, slice na ng kikte. Pasag ko na wala ka na Ayan guys, tapos na kumain. Ayan, magsigya nagpanuli. Sige na kada mo. Amag sakay na kuban mo pag ano dia mo sakyan. Paso ligwata na to bara. Ginuutan na. Sige lang tag istorya. Ay tagay. Ayan guys, mahiwanay na. Tapos nang kumain, busog kayong tanan. Daghang kayo bisita buyag. Og thank you so much Ate Mar, thank you so much sa pa-birthday niyo ni Indoy, Ate Gisilo, Ate from California, Ma'am Nelfa Sarmiento, Miss G. Og maraming salamat sa inyong pa-birthday ni Indoy. Bibo kayo, buyag.
Thank you so much. O, shout out Ma'am Army Sifeda, Manang Los, Sir Jerwin Vic, Sir John Lester Paymalan. Thank you so much. O, Ma'am Bina Kaubi, Ma'am SM, Ma'am Angel Oyang. Maraming salamat sa inyong lahat, guys. Lalong-lalo na sa hindi nag-skip ng aming ads. Maraming salamat. O ako ay magpaalam na. Bye-bye.